Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay og welcome back again diri sa tuang YouTube channel og syempre karon another confession na sad ang ako ang basahon. Pero before that, ay kalimot sa pag-subscribe og palihog na lang pug kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon ladies and boys, sa mga tigpaminaw, mga listeners, ania na ang confession nga akong basahon karon. Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. I was still 17 years old that time atong nahitabo ni. Bata pa kayo ko yet super aggressive. Yes people, I am a sex addict. I've done sex on phone, sex on chat, sex on text, sending nudes, watching porns, reading SPG stories, name any type of cyber I've done it. Kabalo ko nga lain kay ko nga pagkababae. Nigat, flirt, manyak, bigaon, tawagan na ninyo tanan sa kuha. Siguro tungod po ni kay bata pa lang ko, namulat na ko sa mga ingana nga butang because of my friends nga mas dako gidal sa kuha. Pero guys, believe it or not, kana aramansad akong ginabuhat. Dili man maabot sa point nga makig-text na yun ko sa personal. I'm a virgin everyone. Sige na yun ko, that's my dark secret. Nagbuhat kog dami account para mabuhat na tanan. Wala ko'y laing nasa utok sa una kundi ang magpakabika. Not until I meet this guy. He's not an ideal type of man nga gusto sa mga babae. He has a dark secret too like mine. So nagka-chat mi ani niya. Puro fake names na mo among gipaila-ila. Nagbuhat mi ato nga mga butang. Kabalo na mo kung unsa. At first, gadulaan lang na ako siya kay abi na kog pareho lang siya sa ubang laki nga akong nakachat or text nga biga-biga lang ang habol. Until one night, humanamig buhat atong biga-biga thingy. Nakita na ko nga online pagyapon siya. So nag-chat-chat mi. Ang topic na mo, puro ragyod kabastusan. Hantod sa niingon siya nga what if about life na po daw among isgutan. Nakatawa ko ato. I replied to him nga, what about life? Unsay gusto ni mong hisgutan ana? Then he shared his point of views, perceptions and dreams in life. Nakuratan ko, for the first time, someone chatted me with a topic that is not just about lust. And what surprised me more is that I realized that we have the same views. Pareho mi nga taas og pangandoy sa kinabuhi. Bigaon ko guys pero daghan pod baya ako og pangandoy. From that moment, I saw the other side of him. But anon po di aning tawana og nice sense of humor. Mo nang niabot mi taman alas 3 sa kadlawon sa siyo'y chat-chat. Usokad na ato, gasigi na mi og chat about sa among kaugalingon. I found out that he's also 17 years old like me. Pareho mi nga first year college na, since wala pa senior high school ato. And his course is architecture, while ako on the other hand, taking up BS and accountancy. Pareho biyagod mi og mga hobbies, pareho mi nga bookworm, dancer og singer. We both had joined singing contest na, and are members of a dance group in our different provinces. Layo lang yun mi sa usag-usa kay Tagaluzon man siya, manya ako, kay naa dari somewhere in Mindanao. Pareho pod mi nga anime lover, then I found out nga pangandoy daw niya nga moadtog Japan, which happens to be my dream place also. Gusto namo nga moadtog Harry Potter World, somewhere in that country. So we both agreed nga magsugod na mig tigom para pag-graduate namo, magkita mi og mangadto dito. Gikilig ko gaayo guys, kay naamang gyud ko isign nga kung kinsa gani ako makauban nga laki sa akong dream place, siya na ang the one. Days and months passed by and I found myself feeling excited every time I open my dummy account and check for his message. Hangtod sa nakarealize na lang ko nga among mga topics are not just about sex anymore. Although gabuhat pagyapon mi og mga ingadto, pero talagsa na lang.
Mas gusto na mo nga mag-istoryahanay about sa mong self kaysa na. Hangtod nga nagpaila na yun mi sa among mga tinuod nga pangalan. Nga sukad wala yun na ko gibuhat sa uban akong nakachat kay mahadlok ko nga mahibawan akong identity. Pero saya ha, ning salig ko. I even send my picture na ako yung dagway. Since dili man ako giapil akong nawong pagpicturean ako akong lawas. Og nag-send pod siya sa iya ha. And I was like, mao ni siya? Kay inosente bagdagway. Di halatang manyak. He's handsome. I tell you. Niabot ang pila ka bulan og na-realize na ako nga gusto na day na ako siya. At first, I was hesitated kaysa chat rabi ami nag-ila. Tinuod na biyod kahani akong feelings for him. Basin infatuation lang. But no. Kaysa kadugay na mong pag-chat-chat, I know that I already fall for him. Until one night, he confessed his feelings for me ug maupod akong gibuhat. I was very happy. Murag mao na gyud ni. But that happiness fade away when he sent me another message which tell that he's not into LDR. Mas nasakitan pa ko atong niingon siya nga, okay man po diba nga friends with benefits lang gihapon ta? Kabalo man sad ko nga maoro man po na imo ang gusto. Then it hits me. Maoro yun di ay ihang panglantaw na ako. Uwagan ko. Og kanaara akong habol. Nasakitan ko. Gusto na ko siya sultihan nga breaks. Oo, sa una ing ana kong gusto. Pero dili na karon. Ikaw naman akong gusto. But I don't have the courage enough to type that. So I just logged out and cried the whole night. Pila ka days nga wala nag-log-in pag humanato. Dito ko nagsugod og basol sa akong kaugalingon. Nganong uwagan man yun ko? Tanawa, dili na ko garispetohon. Nganong nagkailaman mi sa usa ka hugaw nga pamagi. Sakit kayo. I realized that I fell in love with him deeply already, that it hurts me that much knowing that he knows me as a slut. A woman who's not worth of any love. Neto kog church and I cried there. Grabe na akong pangayo og pasaylo sa akong mga nabuhat. I asked God for His guidance to clean my heart and soul. And from the moment I stepped out from the church, I promised myself to change for the better. I then opened my dummy account and typed a very long message that explains everything. Gistorya na ko tanan akong hinanakit, tanan akong pagmahay. Ningon ko nga undangon na nako tanan that I promised to change my life and that I will control my hormones and stop this stupid addiction. I tell him how much I love him, that I will choose to stay away from him because I know that I am not worth of his love. I even said to him nga kung unta, kung makita mi pohon, sasakto na nga pamagi. We had a right love but in a very, very wrong way. Unta kung makita mi, we can introduce ourselves again and start a new beginning. Niabot ang pila ka tuig o ni-graduate na yun ko nga wala na may communication. I didn't wait for his reply namang yun. After sending my message, nag-deactivate dayon ko, then nag-change sa akong number. Even my real account akong gi-deactivate since I know nga kabalo na siya sa akong full name. Nakapangita dayon ko og tiyada nga trabaho. Og akong pangandoy nga matog Japan, wala gihapon na bago. Nagtigom ko dayon para ato. When I realized that my money is already enough to travel in Japan gilihok na dayon na ako akong papers. But my feelings for him never changed, guys. Wala ko nakauyab pag humanato. And I'm proud of myself pod kay naundang na yun na ako mga dautan nga binuhatan sa una. I can say that I am better person na. No one knows about our story ni Bricks kay di man po ko hilig og share. Gipugos na ko akong kaugalingon nga limtan na siya pero ambot lang. Dili gyud nako siya makalimtan. Ikapila na ko nag-attempt nga i-activate otro akong dami account to check on him. Ikapila na ko nag-attempt pod nga mahigugma sa lain. Pero wala
dako gyud kay siyang epekto sa akong kinabuhi. He's the reason why I always motivated to do well in my work and reach for my dreams. Niadto kog Manila og nanarbaho dito. I have tried to visit his province hoping to see him, but I failed. Sa kadako pod silang province, lisod pod mangita. So nakaingon yun ko nga wala na yun. Humana na, wala na isumpay pa. I thought that what we had before is only a memory na lang. Og didto na lang mitaman. Pero until one day, niadto ko sa Palawan ato kay magpadalag kwarta sa kong mama. Naglingkod sa ako og naghulat tawagon. Yan na ay mga nagchika sa kong tubangan ato nga pareho na akong naghulat pod. Dili man unta ko maminaw pero nakatch man gyud nila akong atensyon kay about sa Harry Potter ilang gistoryahan. Nakahinuktok na sad ko. Nahinumduman na pod nako among pangandoy nga libuton ang Harry Potter World sa Japan. Nadumduman na pod nako siya. Nakita nako nga naa sila dala ato nga USB kay mananaw sa daw sila Harry Potter kay dugay pa kayo. Daghan man gyud to nga tao. Ibaling na unta nako akong atensyon ato sa akong cellphone when suddenly the woman dropped accidentally her USB ug napadulong dapit sa akong tungod. So kay butan man pud biya, gidungo ko para punitunto og ihatag siya ha, but someone crossed in front of me og tungod kay sakto nga maupod pagpunit nako. Natumba niya akong kamot. Grabe na kong huyop-huyop sa akong kamot ato sa kasakit og ang babae nga tagiya sa USB kay nagsorry pod og nag-thank you kay wala natumban iyahang USB tungod sa pag-shield nako sa akong kamot. Mao gyud na iyahang gingon guys. Grabe lagi. I heard the person who stepped on my hand said he's sorry but I just ignored him. Dinapansin nako nga dugay kay siya ni hawa sa akong atubangan. Og na-feel nako iyahang pagtutok sa kuha. So nihangad na lang ko para mutanaw siya ha og sa dihang nakita na nako iyahang dagway, ni undang og kalit akong kalibutan. Di ko pwedeng magkamali. Di ko pwedeng masayop. Maskin sa picture na ako siya nakita. Right then, I know that it was really him. He smiled and I'm happy nga nakaila siya na ako. Wala di ay ko niya nalimtan. Nag-istoryahan na ime. He asked for my address in Manila na. And my phone number also. Dugera daw siya sige contact sa kuha. Ngano daw nag-deactivate dayon ko diretso. I then found out nga ni-graduate na pod siya and nasa work na pod. Saka focus na kasihang presensya, wala na gani na ko nadunggan nga gitawag na manday ko. I can't help but to smile. The moment we talked and stared at each other, I know that was already the start that I always prayed of. And I really thank God for that. For the another chance to change. And for the another chance for us. As of now, we are preparing na to travel at our dream place, which is Japan. Because we agreed to reach our dreams together. Na naman sa siya paper so wala na'y problema. Murag matinuod yun akong sign niya ang lalaking akong makauban sa Japan kay si the one. And it will be him. Our status? We are good friends now. Magkatawa na lang yun mig hunahuna sa mong magipang buhat sa una. He said he wanted to court me since he still loved me after all these years, but I refused. Gusto ko nga enjoy sa namo among kinabuhi. Kontento na ko nga inani sa me. I know the feelings are mutual because every time we look at each other, I can say that we just found the answers to our prayers. We just found love that is more than last. Thank you so much everyone for your time. Unta na mo'y nakatunan ani ang mga storya. Salamat sa tanan and God bless us all. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Chari. Mo ginigingon nila ladies and boys nga wala yuta kabalo kung kanusa o kung kinsa
ang para sa tua. Moabot na siya sometimes in a very unexpected way. Ug sama po silang giingon, kung kamujod, kamujod. Di ba?